Okay. Padol. Kunsa pisah karon deh. Ito na guys. Hi guys, good evening guys. Ako na po di guys. Si Manilo's channel. Karon deh guys kay August 18, 2021. Karon guys, mag-challenge na sad me. Ang akong mag-challenge si Gino. Okay. Kasi ang mechanic ani guys, magbato-bato pick. Pero anak na balayo. Kung mapindi guys, naon ang ulo. Ayaw, papa. Game. Ilan magbulibon. Ito bato pick. Ito bato pick. Pwede na doon. Ano? Hindi mo na kasi. Ayaw sa ginawa. Ito bato pick. Bato. Ano yan? Newa. Ginagawa mo. Ay, wala. Wala siya. Bato, pick. Bato, pick. Bato. Kaya ang usaha, wala man nanunod. Bato, pick. Asa ba inusnusan? Ano sunod? Bato. Dapat duit. Ini kan mo. Duit. Hi guys, mao na to among challenge guys. Kay di kagwanta rin usa kasi puno naman kayag nawong. Nya ingon pa siya guys. Ako kunong pulbos way ayo kanas ulo agya wala na guys. Nya guys katong wala pa ka subscribe guys. Aliw ko subscribe. Kisa to wala pa ka subscribe guys. Palihog ko subscribe o haron mga recommend ang akong mga vlogs. Salamat sa inyong pagnantaw guys. Bye-bye. Bye-bye guys.